Ayong buntag kaninyong tanan niya na po ko'y nakaplagan nga balita. Mao ni ang ato ang ospital bag-o diri sa Kanhangdon Occidental. Kining unahan sa di madugay atong makita. Okay, hinay-hinay tagbakta sa kung saan akong nakita diri. Okay na diri. Kung isulti ninyo nga niya diri ang dito ni balhin gikan ni silang sa laing lugar o kumasayo kay sa akong nadunggan dito ni sa amuang dapit nya doon na may mga complain nga radiation balhin diri og nani sa Kanhangdon sa akong uyuan nga si Tio Boy Ganados o yan sa Pagagawan ug niya diri og magpasalamat nga makasignal gyapon ta og ambot nga no og na wa mo dayon dito sa pikas og radiation ang iskutan ang radiation kung naay signal anaa man gyud na di ba okay hayahay ang naay signal kontra sa way signal mo ni atong ipangandoy pero ado na may tawo nga expert tingali nga mo og diin sila ka pangutan na ana og para nako ako lay pasultihon ang signal nagdala og radiation busa kitang tanan nanginhanglan og signal naagi radiation depende nimo og kanunay ka mo gamit matakbo nimo ang maong epekto di ba og naman po yung mga protection sama sa anti-radiation glass na po bupalit na aron maprotehihan ta sa maong kadaot di mangingon nga malikay ta kung naagyo na siya ang signal kaya ang signal mauman ang gadala og radiation so kita na mag-control sa atong kagalingon di ba ug magpasalamat ta sa atong presidente tingali sa dili pa siya mahuman ning yang termino kumpleto nang dito dinhi sa tibuok nasod na Pilipinas okay manghinaot ang sa dili pa siya mobiya doon natay mga daghan kayuhan nga gihatag niya daghan yun tinuod pero wa makita sa uban o atong ipasalamatan ang atong Pangulong Duterte siyang pagbiya nga daghan siya gihatag nga mga kalambuan sa atong nasod okay nga kaigsunan dili na ito kalimtan ang atong presidente o karong maabot tingali mo pili tao nga magpadayon sa iyang mga binuhatan nga kaigsunan o gusbon ko daghang salamat sa tanan nga nagsunod ni akong vlog o palihog mahimo subscribe o pwede pag yun i-share o good day kanatong tanan welcome always sa akong channel okay mas po salamat